Nihapon na mo kay huminga noodles. Nga ibutangan og egg do kabuok. And then nahihipon. Hipon sab. Na ako'y hipon. Butangan ko ni siya og siya hipon. Hipon butangan og suka. Pilipino nga pagkaon. Nga gikahinaman sa kadaghanan, ambot lang pong uban ug mukaon ba ni dili. Basta ako kay wa jud ko'y pili. Akong anak pod wa po nay pili. Kung unsay request mo pod akong lutuon. Lami kay lami, pinakalami. Okay na. Okay na, nami sa tindahan. Nagawan-uwan sa gawas, gyud. So ari ko magluto dere. So, okay na. Daog na. Daog na yun. Daog. Yummy. Luto na. Ang panihapon. Mga unatan ninyong tanan. Let's eat dinner. Yummy. So, okay na. Sa kaog niya, parisan og hipon. Hipon nga na cooler sa pasayan mo siya, pasayan. Hipon sa Bisaya. Daog na. Lami. Perfect ang panihapon. Request ta anak. Noodles, humi with egg. Then kani. Lami, perfect na kayo. Mo ni pagkaon sa pure nga Pinay. Pero akong anak di man siya pure nga Pinay, pero gusto niya inani pod. Half Japanese, mukaon gipod inani. Walay pili akong anak yun. Walay pili. Luto naman ako ang noodles. Ni? Noodles ni siya, noodles. Dili na po ko sa hipon. Hipon nga gimantikaan. Saglan og egg na usa ka buok. Daog na. Diyan ni ang itiplahan kay parat naman ang hipon. Daog na kayo. Ang nakarelate ani mo ra po mo comments, mo ra po mo react nga wow, viral gini ba? Hipon og noodles. Tara. Request ta anak. Akong bana nga hapon mo kaon man sad to aning noodles, ibutangan og egg. Kaon siya basta humi, makaon sa tud siya. Pero kani nahipon, dili siya mukaon. Pero akong anak mukaon ani. Wala jud pili akong anak. Parang bana mo dili mukaon ani. Ako mukaon ko eh. Kay mo man akong naandan. Amin. Luto na manihapon na.